Dili na kinahanglan moagi sa KALINAN District ang taga Barangay Callawa nga si Nestor Zamora ug iyang asawa aron lang makaabot sa sentrong bahin sa Davao City. Kay kagahapon, Giablihan na ang Bailey Bridge nga gimuntar sa DPWH sa PUROK 2 Barangay Callawa isip temporaryong solusyon sa nahugmak nga tulay sa lugar. Naguba ang daan nga tulay niadtong Mayo 18 sa gabi ning tuiga tungod sa kusog nga baha ug ulan nga epekto sa Intertropical Convergence Zone ug easterlies. Gikalipay ni Nestor ug sa iyang asawa nga gipagyan na ang Bailey Bridge kay halos kada adlaw sila mobiyahe padulong sa sentro sa syudad. Dito tuyok, layo kayo. Layo oy mga sobra oras, unto nga hapit mo duha. Layo man dito. Pero kung dili mo maagi, oras gabi no na abot daro. Nalipay sab ang residente nga si Aaron Clyde Ungko kay dili na siya maglisod inig-agi sa lugar kay naanay Bailey Bridge. Sa una nga wala pay Bailey Bridge sa gihimong gamayng dalan ilawom tapad sa tulay, temporaryong moagi ang ubang motorista ug residente aron lang makatabok sa pikas tampi. okay na kayo kay makakuha na mga estudyante makatabok kayo di na maglisod. Sa una lisod kay pasok na kagi. Kaya sa ubos sa una dangog kayo agihan. Karon okay na kayo kay na magihan ang tulay. Gipapaspasan ang pagtrabaho sa Bailey Bridge. Temporaryong agian sa mga motorista kanang Bailey Bridge tapad sa nahugmak nga tulay dinhi sa Barangay Callawa aron makaabot sa sentrong bahin sa Davao City. Kay trabahoon pa ang nahugmak nga tulay nga nagsumpay sa Barangay Mandug ug Callawa. Mga gagmayng sakyanan una ang gitugutan nga makaagi sa Bailey Bridge. Halos 2 ka bulan sab nga gitrabaho sa DPWH ang Bailey Bridge sa lugar. Sumala sa ahensya, gipaspasan ang konstruksyon niini subay sa direktiba ni President Ferdinand Marcos Jr. aron ibalik sa normal ang luwas ug hapsay nga pagbiyahe sa mga motorista ug commuter human mahugmak ang tulay sa lugar. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.